Kan, mana angin muli sana. Oh. Kan. Gusto ka kan? Ha? Gusto ka din. Dito layo. Layo pa. Nahan pa dyan. Nahan pa. Dito sa gawa, sapa ang matang ligo ko. Di mo dali. Dito eh. Oh. Ba't asan ito pita? Hi. Dara. Saan ni nabira dire? 21. 20. 21 ang kanyang duha. Ano? Asa mo ni si Ricky? Pinakagamay. Oh, Ricky ay. Rek, mo na ini kuha no. adto ra mo dito. Adto ra tong ligo dito gud. Mau di siya mo kuyo. Di palayas ka tiyo. Ay, atang tani day. Tengon day, ang tani bibiyan tumamaan ni day. Di babat ka. Go. Di ba sila din Asa magadto? Say hi. Look. Sisa ni. Siya ni. Serai dyan. Okay. Bigo ta. Sapa yung likod ni. Oh, nagama. Sapa na no. Oh. May mga kabanya, hindi mo bayan ba? Apa orang ko na? Long. Naam le dyan. Long diyo. Long di manggod. Piha. Wala sa day ha. Ay kumpetsahin nahan. Ay kumpetsahin bili nahan. Kay basig motidlom dito nya di kabantay. Yeah. Siya. Karon makaligo siya. Hi. Ha? Ikaw kawan lunod kaya di ko ka. Ha?
Lecha! Cik mulayat biha. Lihat kan? Ay, pisik-pisik. Paya naman dagat mo nito. Dito sa kuan be. Lang dito na slideanan ba? Yo, ano maligo, di mo matugsaw. Gay. Itidlong kalit gay. Tidlong ba? Asa des mari? Ha? Pilih daog. Pilih daog niya? Ah, hangir. Amay deh. Hah? Hangir-hangir lang ba? Amay deh. Mana po kilo mo gas, mas mahal po kung ito. Oh, mahal juga tuh. Ang kilo tayo. Oh, ada jennya lagi. Jen. Sunod ako nung nila. Ah, sunod ra. Kasi yung nila, mga nito, matuwa ko nito. Ito pa deh. Mapas na ito doon. Oh, good. Mana naman yung bata? Ha? Uy. To. Uy. To. Daddy. Ito sa mas daddy. Wow. Wala pakialam. Kurang mga tawag ba, no? Maturag soy ay. Gila na ko sa Bugnaw ito. Bugnaw kay tubig. Ganun sila, dapat sila. Muna yung mga artista nangaligo. Dara mga fans ay. Salom lang. Ano? Fans club sa artista. Ha? Nasaan na yung kamay? Doon, kapag ka doon. Wala, tugnaw na. Asa ka to? Asa ka to? Ha? Ha?
Asa ka? Ligo ka? Asa mo to? Tug nawunan. Asa Mas Arbe? Wow. Oh. Hold on, hold. Asa Mas Kuya Arbe ni mo? Dali. Puro yung kilo. Oh, muna na mo. Ito rin, nawas tiyo dito na, di rin nagsumpa. Apa ni mo rin ito? Saan po na itong tangkal ito? Oh. Uwi na ko, isab ka dito. Ha? Nawas tangkal. Nanugba ang unggoy. Pak, itu na daron. Huwag ka bumbiro na ron. Katubuhan, gidaubuhan naman mo. Asas chan-chan be? Asas chan-chan be? Dito ya, danan. Ras pikas tuyok. Alah. Dua sila be. Be. Dua sila volleyball. Are tadi ke mabaw-mabaw. Ya langoy. Lingko na na. Inom na rin tubig ron. Good nila ka. Kira. Gandingan we. Unsa man yung maligo na mas babaw? Itidlo man na mo kay kausawa. Lupay magkari ko sa day. Tara ko rin usaw. Ha? Ah, so? Wait tugnaw. Ah, diya ba? Ah, ligong ulan.
Dali Cha, ligo Cha. Tuloy na. Ligo ulan Cha. Sige. Tugod. Kira. Kira. Are, gusto ko. Lagkurog mo namin. Lagkurog. Lagkurog ay. Oh, itog na oh. Awa pa rin nawa. Ulan be. Dali na. May jago sila. Be, ini jago nih. Ini kena. Untuk pinjari. Ini deh. Mat, buat. Oh, pandara. Buat nagbutin. Butangi basi ko na ibutin. Dire melaw ka. Kan slide dito eh. Slide juga na. Nah. Palang mak. What? Baragan. Barag tatski. Anpit po nito. Ha? Asan? Jo, pembata. Wata, maigking na ron. Wata, sana diha lang mo. Wah, lawa man dari nga side. Lawa man dari nga side, dari mabaw, pambata. Na may mangyab boss babaw. Hila ka? Yung pag ituloy ka. Yawan. Ha? Ako na dito bud eh. Nag-agas gini siya ko no. Suga to bura no? Suga to bura. Subah, nah nguli na gipang tugnaw.
Hey! An ko buhay sa kanyan kay nagkuhan. Na, smile. Na eat, hold ani, hold. Stop. Daddy. Ah. Ikaw. Sir. Yo, right siya yo. Right ka dere be. Right mo dere be. Ni right daddy, we right. Dali. Picture mi doha mami. Right, dali. Right daddy yo. Hold hands. Oh, baby, oh, di ako. Di lagi sana. No. Listen na kay kitog na. Mari ka mami. Sino tanaw? Sabi mami. Gi picture mo. Picture mami. Hold. Hold me. Mana? Talawan. May ito pagka-plaster diri kay hilom. Oy samok. Goy. Okay ra kay diri kay may samok. Ya, na swimming pool ba dito samok kayo? Dito tawo no. Tawo yung kayo dito. Ora man swimming pool lah, walis slide nan dire. Ana may slide pero di magamit na. Chicks Arabia. Kita. Against the light man. Di makita. Di gini makita. May ning tubod flowing water kay nailawag sa manok ipampilit daplin. Itidlaw ko na goy. Ay, musa ko. Ha? Hindi mo si kabaw. Ayaw ipaiwaw. Ikalit lang ba para mabasa sa mulo. Ngawan ya. Tinggal ni atas Chan. Tidlom galit. Ditso ba? Ditso tidlom ba? Naningita naman ko. Artista artista lakaw. Ito yan. Unsa ka na? Nilayat. Palayo kamay. Lay. Ha? Puti na yung lagong sa nila. Lay. Lay. Ganahan mo, kasi sagpaan. Ay mo, hindi ko nga. Eh! Ganon dai. Ha?
Sa unday na dito sa kuhanan. Malipayan ka na siya dito nagsuba. Chicks group. Na day chicks dito. Na katapat niya. Muling napagod ang sinugba. Oo. Ang sinugba napagod. Ha? Ang sinugba napagod. Kaya imbis ang sinugba may bantayan, sige magbantay sa chicks. Napagod na. Pwede mo ni, anda na din mo. Ano sa kawan ni Mabe? Maboy din. Lami. Ha? Ano mo lagi kagkaon? Ha? Gutom na ka no? Ikalkansi be. Ikalkansi kay kaon man mo nahon. Sigungit. Siya ako gihalagan anak kay ato ko sa mga bata. Oo. Na. Di na ka. Bi, guniti yung fish, bi, guniti. Ayun. Guniti yung fish. Asang fish? Uy. Dira. Asang fish ko? Asang fish? Guniti ang ikong sa fish. Di. Guniti, di. Di. What? Oh. Oh. Wala na ang fish. Wala na yun, itago na ang fish eh. Kasabi ang fish. Dako ang fish. No, bago ka sa fish. Batek, ay, ay. Ay.